Duna na sa iduga nga libreng kasakyan ang mga Davaoenyong estudyante sanglit dunay 12 ka mga bagong school service vehicles ang gideploy sa opisina sa Liga ng mga Barangay President. 12 ka mga bagong sakyanan ang dugang padaganon alang sa pagpalapad sa libreng sakay para sa edukasyon program sa Davao City. Sumatotal na sa 26 ka mga school service vehicles ang muhanyag og libreng sakay sa mga estudyante subay sa maong programa. Sumala ni Liga ng mga Barangay President January Duterte. I-deploy ang 12 ka mga bagong sakyanan sa tulo ka distrito sa Davao City. Tumong niini nga makahatag og luwas, kasaligan ug libreng transportasyon alang sa mga indigent nga estudyante. Aron masiguro nga makasulod sila sa klase nga dili na mamroblema sa ilang galastuhon sa pamiliti. Samtang nagkalapad ang programa, gilauman nga mas daghang estudyante sa Davao City ang makabenepisyo niini sa pagkabot sa ilang pangandoy. Dugang ni Duterte, kinahanglang accessible sa tanan ang edukasyon ug dili dapat mahimong babag ang kakulang sa pamiliti aron makaeskwela ang kabataan.